Okay, mga brothers and sisters nga nagtan-aw ani nga video karon na ako'y i-share ninyo nga kining usa ka Catholic faith apologist o Catholic faith defender nga usa ka kining foreigner, no, usa ka Amerikano. Ang kining inyo nakita ron, no, sa screen. Wala pa na ako ni gi-play video ni iya ning video kay kuhaan ako ni siya og kana bang informasyon nga akong i-share pud ninyo kay kini siya usa ni siya ka defender sa Katoliko nga pagtuo. Parehas mi ani niya og misyon, no? Catholic faith apologist, no? Catholic faith defender. Okay. Gusto na ko i-share ang gamay nga bahin, no, o mubo nga bahin sa iyang experience, no, nga both na kong i-share pod ninyo sa pamasin nga ma-inganyo o ma-inspire pod mo aning iyang story, ang iyang istorya sa kinabuhi. Ingon nga usa ka Katoliko nga tigpanalipod sa pagtuo. Okay. Now, video ni niya, naani siya YouTube. Ang iyang YouTube, ang iyang yung ngalan, Cameron Ricker. Cameron Ricker. Okay. Usa ka Katoliko nga defender sa pagtuo. Okay. Ang istorya ani sugdanan nako ay nako i-play ning video, no. Sa dili pa nako i-play ning iyang video, mga 8 minutes man ni siya. Okay. Sa di pa nako i-play, ako sang ihatag ninyo ang akong nahibaw-an ani niya. Dayon para maklaro pag-ayo ang iyang istorya nga kanang siya gyud may nagistorya, ako ning i-play pero English lang ni siya, no. Kining akong ipasiuna sa ang ako lang nasabtan sa iyang mga gipamulong ani nga video. Okay. Now kini si Cameron Ricker, usa ni siya ka Katoliko gyud, no, gikan sa pagkabata, no? Ang iyang pamilya Katoliko. Pero sama sa uban niagi ni siya og kana bang kabugnaw sa pagtuong Katoliko, no? Kay sa sinugdanan, no, Katoliko lang siya tungod kay ang iyang pamilya Katoliko. Okay. Sa dili pa dayto ako sang ipahibalo ninyo nga ang pagkakatoliko sa akong namatikdan duha man gud na ka klase. Katoliko nga gikan gyud sa pagkabata, Katoliko nga tungod kay ang pamilya Katoliko, ang mga ginikanan Katoliko. Dayon Katoliko by tradition lang. Okay. Mo nang naa. Kasagaran sa mga Katoliko nga ingon ana nga Katoliko by tradition lang, posible na nga mawalihan sa ubang tinuhuan o relihiyon, mubiya na but ipasabot madala. Ug mo nay kasagaran sa mga Katoliko ron, daghang kay mga Katoliko nga Katoliko by tradition lang. O kana bang dili gyud ingon ba nga pinaagi gyud sa pagtuo ba nga nakasabot nga kahibalo mo tubag kung pangutan-on. Daghang mga Katoliko nga di kahibalo pangutan-on unsaon pagtubag ana mga pagsaway, mga pangatake ikan sa ubang religion. Munang kasagaran sa mga Katoliko nga Katoliko by name lang o by tradition, dili gyud na strong ang ilang pagkakatoliko. Mubiya ra dayon. Yun ana. Ang ikaduhang Katoliko nga buot na akong ipasabot, Katoliko nga kahibalo gyud kana bang nasayod gyud sa pagtuo o kahibalo mo tubag kung pangutan-on. Yun ana. Now kini si Cameron Ricker, siyempre sa sinugdanan ang iyang istorya, Katoliko siya tungod kay Katoliko ang iyang pamilya. Katoliko iyang pamilya, so gadako ni siyang Katoliko. Dayon sa sinugdanan dili ni siya kana bang well informed sa pagkakatoliko. Mao na nga
niagi ni siya kabugnaw, niagi ni siya kabugnaw tungod kay wala pa siya makahibalo unsa gyud ang kanabang mga explanation, unsa gyud ang mga pagtulon-an Katoliko nga ngano nga dapat tuhuan ng Katoliko. Now, sa pagmubo aning iyang istorya, moingon ko nga niagi ni siya og kabugnaw gyud sa Katoliko, kabugnaw. Dayon sa dihang nabugnaw siya, muanha lang siya sa simbahan kung dadon siya siyang iyang ginikanan ni nana. Dayon namugod siya amigo nga kanabang nag-introduce niya sa usapod ka friend nga babae, nga buot na akong ipasabot na naka-friend, naka-girlfriend siya o nakauyab siya og baptist, babae nga baptist nga dibuto gyud kaayo nga pagka-baptist. Kanang unya ang amahan sa iyang nauyab nga baptist usapod ka minister gyud sa baptist. Okay. Dayon kanang mag-istorya sila og pagtuo, then danihon man siya sa pagka-baptist, then wala man siya mo tuo sa iyang girlfriend nga baptist. Then ang iyang gibuhat nga na challenge siya, nagtuon siya sa Katoliko niya nga pagtuo, nag-research siya base sa katekism ug uban pa mga librong Katoliko, kay ang iyang ang kanang rason nga aron makatubag siya, maka-counter ba siya sa iyang uyab nga baptist, nga maka-explain siya. Dayon sa iyang pagtuon sa Katoliko nga pagtuo, iyang nadiskubrihan ang mga tubag, mga katinawan sa pagtuong Katoliko, og sa laktod nalig-on siya nga pagkakatoliko. Na ang iya bang motibo nga nagtuon siya tungod sa iyang uyab nga baptist, kay danihon man siya. Mo nang gatuon siya, din pagkahibalo niya, mo na dayon sige na din sila discussion sa iyang girlfriend nga baptist, kay iya pong sulayan nga madala, makonvince niya ang iyang uyab, pero wala man gyud niya madala ang iyang uyab nga baptist. Then ang dayon siya pod dili po siya madala sa baptist, kay kahibalo naman siya. Mo ba na example ba nga kana ba kung Katoliko ka nga kahibalo jud ka sa imong pagtuo, kahibalo ka manalipod, kahibalo ka mutubag og pangutan-on, lisod jud ka madala sa ubang religion. Mao ni siya na nalig-on naman ang iyang pagkakatoliko, kahibalo naman siya manubag, mo nang wala siya madala sa iyang baptist nga kanang girlfriend. Then ang iya pong girlfriend nga baptist dili po madala niya. So parehas silang duha. Na ang puros motibo nilang duha kamatuoran, kay para ni Cameron Ricker, ang Katoliko mo'y tinuod, mo nang mubarog yun siya sa Katoliko. Then katupong baptist niyang girlfriend, mubarog man po nga ang iya agyod nga baptist mo'y correct. So sa laktod wala sila gadaog. But pasabot gituman yun sa iyang girlfriend ang iyang pagtuo nga baptist, kay ang iyang pagtuo dito man yun kinipod si Cameron Ricker, dili po siya madala atong baptist. So sa laktod nga pagkaistorya wala gyud magkadayon gyud sila, nagka-decide na lang sila nga magbulag na lang sila. Okay, dili man gyud po magpa-convert si Cameron Ricker sa baptist, then katupong baptist niyang girlfriend dili po magpa-convert sa Katoliko. So moto nga nagbulag sila. Now gusto ba nako pong i-share ninyo ang unsay ako pong motibo nga nung na-Catholic Faith Defender ko, kay kini si Cameron Ricker ang instrumento nga nagtuon siya sa Catholic faith, mo nang nakahibalo siya, kahibalo na siya manubag. Ang motive niya agi atong baptist niya nga kining girlfriend. Mura ba na challenge siya, aron makabalo siya manubag, mutong nagtuon siya. Ako pod sa akong nadumduman nganong nahilig kog tuon sa Biblia, apologetics, agi pod sa akong amigo nga
Iglesia ni Kristo. Dili na lang nako na isa-isay no kay taas man. Ako po basta kay kana no ang hinungdan o kana bang sa ito lang kanang hinungdan nganong naaghat ko sa pagtuon sa Catholic faith tungod sa akong amigong Iglesia ni Kristo. Oh, so mao na marabag blessing ba no? Blessing in disguise ba tawagana no nga tungod sa laing relihiyon nga imong higala nga kumbensihon ka niya nya wa po ka madala. Di lang po nako i-share nyo kay taas man po na akong istorya. Basta nganong gi-share nako na kay kini si Cameron Ricker ang nahimong rason o kana bang hinungdan nganong naaghat siya sa pagtuong Katoliko mao man ang iyang girlfriend nga Baptist. Dayon nakapanubag na siya, wala siya madala sa Baptist. Ang niya kay di man po niya madala tong girlfriend niya kay hugot man po kayo iyang pagtuo sa Baptist muna sila magdayon. Dayon sa apasumpay aning iyang istorya no ni pagbulag nila atong iyang girlfriend nga Baptist ni kuanday siya sa mahibawan man ninyo ni sa video pero sa di pa nako i-play ako sang isultin nyo akong nasabtan no akong nahibawan no pagbulag niya atong iyang girlfriend nga Baptist ni sulod siya sa seminary sa seminary kay gusto siya magpari pero wala ra pud siya mo padayon sa seminary kay niadtong higayon na iyang na feel wata kahibalo sa tibuok gyud niyang kining saysay pero ang iya lang bot ipasabot pa nga dili di ay sa priesthood ang tawag niya dili magpari ang iyang calling mo nang wala siya mopadayon sa seminary mura siya og si Socrates Fernandez ba no kaysa akong nahibawan si Socrates Fernandez sa barista man siya sa una pagka-convert niya sa Katoliko ni sulod siya sa seminaryo. Then wala ra pud siya mopadayon sa seminary, wala siya mapari kay natoy murag kabilinggan ba to niya panglawas nang murag moto nga wala siya kapadayon mo nang wala na lang gid siya mo magpari. Pero nahimo siyang CFD. Okay. Kini pod si Cameron Ricker, nisulod po ni sa seminary, pero wala siya kapadayon kay wala ta kahibalo sa tibok istorya kung ano. Ang iya lang na gi-share dere nga niabot sa punto nga ang iyang reflection siyang kinabuhi dili pagkapari ang iyang tawag o calling sa Ginoo niya mo nang nigawa siya sa seminary o hangtod nga nakakita siya og girlfriend nga Katoliko ra pod og naminyo siya og naana siya mga anak pod. Mao ni siya. Dayon kini minyo naman siya aning video ha. Na siya mga videos pod nga iyang gi-share pod. Parehas pod nako ba nga nako yung mga videos nga nanalipod ko sa pagtuong Katoliko. Kini pod si Cameron Ricker na siya YouTube. Kato akong giingon ka ganina, Cameron Ricker YouTube channel. Inyong makita pod ang iyang contribution sa simbahang Katoliko, no? Yun sa niya pagdepensa ang pagtuong Katoliko. So karon kana lang no. Aw sa di pa nako i-play ning iyang video di ay tuod. Gusto lang na akong ipahibalo ninyo no kung mga Katoliko mo dapat magtuon yun mo sa atong pagtuo no. Ayaw mo kuntintuan ng basta lang Katoliko lang by tradition lang no. Kay dili na mahimong ligon o strong ang atong pagkakatoliko kung dili ta masayod sa mga tubag ba no sa mga atake nga gikan sa ubang relihiyon. Dapat kanang atong gituhuan gikan sa pa na diha pagtuo nato sa Santo Papa, mga larawan nato nga dili na siya Diyos-Diyosan kay giakusahan man ta nga Diyos-Diyosan kuno na kanang mga ribulto nato nga sa Biblia duha man na ka klase ng ribulto na ay gidili na poy gitugot. Dapat kahibaluta na din nganong magpatabang tag santos, nganong nagtuo tag purgatorio ug uban pa nga pagtuo nato nga dapat kahibaluta mo tubag kung pangutan-unta
Kay kung dili ta katubag ana, proven na gyud na daghang namiya sa Katoliko agi ana, no? Kana bang Katoliko lang by tradition niya, di kahibalo man mutubag kung pangutan-on. So muna akong ihagit ninyo, no? Kay kini si Cameron Ricker, kuan man ni siya. Sa ako nang giingon ninyo nga agi sa iyang girlfriend una, no, nga Baptist, nahagit siya pagtuon para makadefensa siya sa kining pagtuong Katoliko niya. Murag kung wa ko masayop, no? Correct me if I'm wrong sa mga nakadungog ani. Nakahinumdum ko si Patrick Madrid nga usa ka cradle Catholic pod nga kung wa ko malimot nag-share siya sa iyang spiritual life. Okay. Murag maupo to nga naaghat siya tuon sa Biblia tungod po sa iyang girlfriend. Murag Baptist gani po to. So mao na, no? Na po'y blessing po din ng ingunana, no? Pero sa akong nihibaw-an po, na po'y ubang mga Katoliko nga nakauyab o dili Katoliko nga nadalag yun. Nadalag yun. Nagali ko yung hibaw-an nga mga Katoliko nga dili sila kahibalo manubag sa ilang pagtuo, nakauyab og Iglesia ni Cristo, dahil nadalag yun sa Iglesia ni Cristo. Oh. Pero kini si Cameron Ricker, ang iyang istorya ani katong unang uyab niya nga wa sila magdayon, Baptist nga dibuto pagka-Baptist, then siya nagtuon man siya, kina-challenge siya kini si Cameron Ricker og mao nang wa po siya madala sa Baptist. Then katupong Baptist wa pod madala niya. Okay. So mo tong wala mag-work tong ilang relationship og mo to nga nisulod sa seminary, then wala ra pod siya tiwas dito kay ang iyang paminaw dili pagkapari ang iyang calling. Mo to nga pagkuan niya gawas ni sa seminary, naka-uyab siya, then naminyo siya. Dayon mo na dayon nga hangtod karon kini minyo na siya ani ang iyang YouTube nag-share og mga kanabang kahibalo mahitungod sa Catholic faith, no? Parehas miani niya og mission. Nakaron atong paminaw ning iyang kining iyang video, no? Paminaw nato ning iyang video mga 8 minutes ra ni, no? Kay basig na wala nako ba masulti ninyo sa sulod aning iyang video. Nya English man hope makasabot ra pod mo ani. In video, I'm going to share with you exactly how dating a Protestant is what made me Catholic. Technically, this video is about how she made me start practicing my Catholic faith because I was raised in a Catholic family. Both my parents are Catholic, all 5 of my siblings are Catholic. We were raised in the Catholic Church, going to Mass on Sundays, but that was about it. And unfortunately, like many other Christians, I drifted away from my faith in high school and I wasn't really practicing anything. I had basically no relationship with God. I prayed very seldomly and I didn't really have any desire to pray. I'd go through the Catholic motions, I'd go to Catholic Mass, I'd go to confession once every few months whenever my mom took me, but I really wasn't living according to the faith beyond that. I was just going through the motions. But luckily, a friend of mine introduced me to a friend of his, and there were a couple of things about her that really stood out to me. One is that she was attractive. She actually turned out to be a model. But the second thing is that she had a real, living faith in Jesus. Her dad was actually a minister at their Baptist church, and so she knew the Bible very well. We ended up becoming friends, and shortly thereafter we started to date. And I saw how seriously she took her faith, and that forced me to ask myself why I wasn't taking my faith seriously. So I decided to dive in and to check it out. I started to read the Bible, I started to read the Catechism. I actually, at certain points in college, was skipping class to stay home and read the Bible. And what I quickly noticed was how Catholic the scriptures were. How most of the things that I believed as a Catholic were already taught in the inspired scriptures. And that may surprise some Protestants, but that was my experience. Reading through the New Testament, reading John chapter 6, reading 1 Corinthians chapters 10 and 11, seeing the Mass clearly referenced, seeing the Eucharist clearly referenced, that just solidified me in my faith. And I would take these things to her, and I would share these things with her,
And I was excited. I thought that the things that I was learning were cool and novel, and the scriptures tied into the Catholic Church, and I thought it was amazing. It was a beautiful cascade effect. But then she would come back at me with all of the classic Protestant responses about Mary, about the saints, about the Eucharist, and we would argue back and forth and back and forth. And there was one point that we decided that we needed to call it quits, and the relationship was not going to work because she was not willing to turn away from her Baptist faith, and I was not willing to turn away from the Catholic Church. There was actually one point, I was on the rugby field at our college, and I was praying to God, and I was asking him, why would you give me a desire to marry this woman, because we were discerning marriage, and then separate us because we both believed in you? Why would you give us a desire and then ask us to give that desire up? It didn't make any sense. And I think that that was the first real sacrifice that God asked me to make for him. I had to end my relationship with her in order to start my relationship with him. So after we broke up, I ended up going into Catholic seminary for a while. I had decided that I was going to totally and completely give my life to God, and that was it. I went into seminary and was okay with the idea of never getting married. Turns out that God had very radically different plans for my life, and after just a short time in seminary, 1 semester, I discerned out. I don't regret any of my time in seminary. It was good for me. It was formative for me, but I was certainly not called to the priesthood. After I discerned out of seminary, I moved across the country to Arizona and met my wife within a month of moving there. We dated for 6 weeks, got engaged, got married, now we have 2 kids, and we have a beautiful marriage. But the point of the story is this: if you have something that you love, but it's keeping you back from pursuing the truth and from pursuing Jesus Christ to the best of your ability, then you need to learn to subject that desire to Christ. You need to learn to sacrifice every created thing for the sake of Christ. Jesus himself says in Luke's gospel, unless you hate father, mother, brother, sister, even your wife or your husband for my sake, you're not worthy of me. So this story for me really illustrates how Christ demands everything. It's not good enough for you to give Christ 90%, 95%, 99%. He doesn't want it. He wants 100% of your heart, everything that you have and everything that you are, or else he wants nothing to do with you. That's it. That's the challenge of the gospel. Jesus comes and says, I have given you everything. Will you return the favor? If you say yes, you're a saint. If you say maybe or mostly, you might as well have said no. Jesus wants everything. He doesn't want your leftovers. He doesn't want your old age after you've had fun in your youth. He wants your youth too. He wants everything. From the first moment of your conception to the last breath that you take on earth, Jesus Christ, the Son of God, wants everything that you have to offer. And you either give it or you don't. So my challenge to you guys in this video is, which side are you on? There's no middle ground anymore. Jesus has eliminated that for us. He says whoever is not with us is against us. So make a decision. In your life, look at yourself. Look at how you're living your life and ask yourself, are you living according to gospel truths? Are the people that you're around bringing you closer to God or taking you further away from him? These are questions that we as Christians have to ask ourselves, because Jesus doesn't want what's left. He wants the entirety. And nobody's perfect. Nobody's doing this perfectly. But are you trying? Are you putting forth honest effort? I had to look at my life after I started dating this girl and after she had shown me what it looks like to have a faith. And I had to say, I'm not giving Jesus anything but 1 hour on Sundays. And that's not enough. If I had continued to live that way, if I hadn't reformed my life and said, Jesus, I want to be with you. I have been against you now for years, but I repent. I repent, Lord, and I will not do it again. If I had not made that firm conviction, if I had not turned to Christ and asked him to heal me, if I had continued to live the way I was living for a decade before that point, where would I end up? Heaven or hell? These are questions I really had to ask myself. And after I had gone through this process and discerned that the Catholic Church
is the one true faith instituted by Jesus Christ, the Son of God, for the salvation of souls. After I was positive of that fact, then anything that got between me and the church was getting between me and Jesus. And unfortunately, this woman, who was a lovely woman, very kind, very sweet, but she was unwilling to convert to the Catholic faith, and I was unwilling to convert to the Baptist faith. So we were obstacles for each other in our faith, and it was best for us to go our separate ways. And so we did. So I challenge you, especially young men, I challenge you, take a look at your life and figure out what's coming between me and Jesus. What is it? Is it a girl? Is it some addiction you have to some disgusting filth on the internet? Is it smoking? Is it drinking? What is it? What's the thing that comes between you and Jesus? What comes between you and Holy Mother Church? Find out what that thing is and wage war on it. Because this is the battle for your soul. This is it. Either you are with Christ or you're against him, and it's an all or nothing deal. You can't say, yes, Jesus, you can have an hour on Sundays, but the rest is for me. That's not good enough. That's not going to cut it. It's not going to work. You need to commit your life totally to Jesus and accept the fact you're going to stumble and fall on the way. And when you fall, turn to Jesus again and say, Lord, I am weak, forgive me. And then keep going. This is a battle. Right now on earth, it's a battle for your souls. It's a battle. And it's a battle that we have to win if we want to be with Jesus in heaven. Also, if you are a convert to the Catholic faith, please leave your story in the comments. I would absolutely... Okay. So, mo ito, no? Inyong nakita ng short video, 8-minute video ni Cameron Ricker nga usa ka Catholic faith apologist o defender, no, sa pagtuong Katoliko, no? Parehas mi og mission. So, dihira lang data man, no? Okay, sa sunod na pod, no? I hope nga doon na mo'y na kuha nga inspiration atong iyang video.